kadami ko ma. Tabang, uy, tabang, uy, tabang, uy. Man. Panlayas mo rong adlaw ha. Di ko gusto makakita sa inyo ha. Ikaw doy ha, bata pa ka ha, tubag-tubag ka ha. Basta layas gyud ha, layas rong adlaw ha. Si Minuyam kita diri adlaw. Di si perang si mananap. O dili, uy. Dili, uy, ambi mananap. Hawa doy basi mo kanimo oy. Aw bakit habitan time? Atrawa lagi. Uy, imbis. Harmagat ko mananap ka ba? Doy. Kita kani doy. Ha? Gisugal na ako taran diha doy ko. Awa lagi nasunod gid sa kalaban gyud. Ano ka pero mananap ka? Da kani. Terus libat sa motron. Awa. Harma ko be. Mula ko lang mananap ka. Mula ka, oy. Mula ka. Masuya man ka mong pildi ka. O masuya, oy. May pagmangihi ko dito mananap ka. Mangihi ko. O mangihi, oy. Adlaw-adlaw naman lang ingani. Dapat karon birthday na ako. Relax unta ko. Magluto sa dapat lutoon. Alag mo sitag putol dire. Lalong tatoy nag-andam dito. Nga gamay lang. Nga cake para na malingaw-lingaw po ko niya. Hindi ka man ako diri putol para mawaan ka tapoy sa kalawasan. Ito na ako, bay. Yaw-yaw man si mama. O nagyaw-yaw, oy. Kad pa sa una. Karon nag-birthday na po ko 56 akong edad. Wag gid ko na surprise. Isang gamay lang gid unta nga handa sa akong mga anak. Sana nay mo abot rong adlaw. Birthday man niya karong adlaw. O birthday, ay. Inon na yung kuya para ma-surprise siya. Para malingaw po rin siya. O malingaw, uy. Anga, uy. Uy, mananap, nagkunsam ka din ha. Uy, mananap. Tabang-tabang po sa bali mananap. Pakano, o tabang-tabang, uy. Uy, mananap, di magkakabalo pagpuyo, mananap. Hindi na gido. Dira gid. Ikaw ba? Kasi Mr. Buma. Ikaw na ni mananap, pagay ma. Ma, kadami ko ma. Tabang, uy. Sos, di mga bataan eh. This birthday na ako ron. Nag-away. Ayaw mo pangitag samok. Karon, palayason ta mo. Sakit. Uy, ma, tabang ma. Panlayas mo. Uy, mama. Namiingon si mo babo. Uy. Relax lang sa good mo. Palayason man mi mo dayon pod. Anang giniingon ta si Muha? Namoy ingon, kay mangayo mo kwarta, pang internet ninyo, pang load. Panlayas mo rong adlaw ha. Di ko gusto makakita sa inyo ha. Uy, mama, relax lang ba? Oh, relax. Uy. Ikaw doy ha, bata pa ka ha, tubag-tubag ka ha. Basta layas gyud ha, layas rong adlaw ha. Palpak na tong plano doy. Oh, palpak, uy. Imbis i-surprise na to si mama kay birthday niya. Oh, birthday. Uy, mananap. Birthday ni mama rong mananap ka. Nganuwa man ka nag-ingon. Surprise na to siya. O man siya handa ko adlaw para malipay pod siya. O malipay. Uy. Ay tama day doy. Birthday ni mama karong adlaw. O sige doy, surprise na to siya doy. Pero ani ang plastada? Magaway-away ta. Tapos pagbadlong niya sa tua, kantahan na to siya og happy birthday. Tapos libriyo na ako na siya sa Jollibee. So gidoy, mag-away na ta. Mo ning resulta, gipalayas sinuunta. Og palayas, uy. Ay, kadala na oh. Ikaw, uy. Dala na. Gisig papadlong ka. Gaba, di palayas.